ko kay kanang kuan manggod kan pagpugong sa akong kuto-kuto ba. Ayaw gani pag-inom nung sa gera na diya ha? Kay, Sakit ang buwan. ano di man kalimutan nun. Kay makakuan na. Pagkahubog, si Papa mangganis dito ka sa gigida. Oo, hapit mamatay. Oh, Magsuka. una. Nya, wala may kaon. Sige, mag-inog ko ng kanduway, lungit. Magkadaot yun di ay niya mag-inom. O makadaot kay di makag-inom, di masakit mo kuan. Ulo, ay malabad din mo dali ah. Ako din mag-inom di man maglaban. Di ko mag-inom dandawa eh. Di ko mag-inom dandawa kay nakubog. Oo, Bob. O, Magkabog gani niya. Patay na kung di ko pa yung nanagtandaway. Kaya may distro. sila gani, ayaw nang magkuhan. Sipje, O, kayo di ay. ako yung day bilay. Hindi man. Kayo di ay ang hindi yung kadaot. Kadaot ang nipon, madili man. Ug mag-uhaw, inog putik, ug mag-inog tubig, inom. Di kay anang kanduway. Kung mag-inog kanduway, di ko ganan kung dili mag-inog kanduway, ganahan ko. Puno man gani karas di tandaway rong. Pasira isa. Buang man siguro nagkatat. Kaya dili ang ngayon tanah karas di tagaan ba? At buang sabot. Kay, itong nangaligo tam. Kuan, itong usalan dito ah. Ito swimming pool. Oh, Ano man? layo pa ito uy. Laot. O si Papa manggani, wala Magluya, maggugi ko magkainom. Magluya, di ko katingog. Magutok-utok lang ko. Una na lang kay ikaw. Na, Una na lang kay ka. maging anak. Oh, Mabuang ko. Mura ko si Rusty og di ko makainom tanduay. Kabuang man na. iyoy, ayun ang ginuwitan duway. Ako na pa ning kamutan. May pangin. Sa unya, tulo lang kabuok. Tulo lang katanduay unya. Paning kamutan ako nga dili ko mainom og di gani ko makatog na. Padung ko pareha karastik. Ramon, padpad. Dili mana ma. Di man kamungon ato. Dili. Okay. Ayun ang pag ginuwitan duway. Imo og babuang nako imo kaagakon. Buyuron ko nimo. Oh, yun. Uy. Buyuron ko nimo. Oh, Na. Gusto di ay ka mabuang ko. dili. Aw. Ayaw ba na ginuwitan duway no? Di na lagi. Ako pa ning kamutan. La, gusto magabutas, imong kuan la. Dad, kay ano na pag-inom. Taas naman daan akong edad. Ayaw gani. 79 naman. Gani, ayaw na gani pag-inom. Uy, gusto ko di ay. Di kay kagulo ba? O gani, og dili ko pa imnon magkuan babuang ko. Dili lagi. Dili na gigaw lang. Og mabuang ko, og dili na ko ninyo pa imnon, mabuang man ko kay di naman ko mukaon, di na ko katulog. Imo ko guyoron. Dili. Na. Sagdan di ko nimo. Uminom magkanaway, di ka ka. Ni magruste.
Mainom ko tandoy, dili ka raste. Dili pareho ka raste. Oo, paemnon ko ni mo, dili ko mapareho ka raste. Kay dextrose man. Kahugog man ako mag-live mo ta dito ah. Aw. Di na. Ayun yung mamaligya ang tanduay og dili na pamaligyaon sila. Kuhaon ang Papa panil. nang gani kay wala nang kubog-kubog. Na? Oh, kay si mama nag-aaway. Dili na di ay mahubog yung papa. O dili. Giyon sa man dahil sila pag-away. Yan ang pagkabon. Ang kuan kanang Pagkabon ni mo imo papa. dili si mama ray ni tubag. Ya, katong siga pa. Katong naghiga pa sila. Naghanap ako. Ma, ano bang wala na na ako naghanap ko na. Aging na imo ayaw pagtingog kag kuray mo tingog. Oh, ako nga. Kay, mula kalabi na si mama no. Ha? Ila karo na si mama. Amoy lakra. Oh, Giyon sa man imo papa pagsulti. naghanap ako. Pa, munggol, siguro ka pa. Nitubag ni mama. Iyo kong kasuguon. Di, dagan ko ako karon. Di ko na pa. Wanon, patiwasan ko niya. Mama, nagkaon ko. Di ko katiwas kay dagan, manggod. Dagan. Dagan nga kanon gibutang. O, ako ah. Kinsa may nagbutang? Si Papa. Kunti, akong kunti. Unya nangahoy na imo papa kay kadtong pagluto na tong uyap ako ra bay nangahoy adto. Uy, lupon si Papa, uy. Nangahoy. Bukan niya, bukan. Niya na ng kahoy. Kay gibulat man to unya gibulat po ninyo balik. Wala. Ayaw. Bulat. Wala. Pero wala na ng kahoy. Pamedi. Naidagan kahoy sa inyo ipil-ipil mamuto di ay bugaon. Wala na may kwan dito ka ng kahoy. Kay tagbay ka naman kahoy. Tag 20 lagi ang palito na sa inyong loyo sa inyong balay dagang kahoy nagtulid putlon, gabason, bugaon, unya pangapan-apan bularo nito di lang pagbukason buhi pa man. Nani no. Na. Nagluto kami. Nagluto man ni no. Sa man yung dagway la oy. Bukan kag kuan. Ang lula ka tong kuan. Ja. Ang ni TikTok. Ni tikmili ka tong cellphone. Kung zaman. Ano? Kuan na. Katay mong ni kuan. Na. Ang sige kag kuan na to. Kay hindi mo kita ato. Lada nga lang, man. Uy, tubig. Oh, Mamang kuwawa. kana ganing na no. Dili ko ani kaangay. Dali ko ani ma. Kuan magtulas ko ani ang mauni. Mo budi. Mo man na. Dili na mao. Di lagi ko ani kaangay kay kaniman ako ang kanio kay inom ko ani makamatulid ba ako mata. Basta na na. Basta na natin. Unya, tigsim-tigsim raman.